Super busog. Thank you so much sa mga nag-andam ni ani nga pagkaon. Super lami kaayo. Langan ko sa mo kaon. Kaon is life. Kaon is life. Yami din sa Indus Beach. Na birthday mi. Oh. Hurot na namo ang isa ka isda. Hurot nila o kana sila. La kita. Bitaw, joke lang bitaw. Cute-cute dira mong kaon diri ha. Cute-cute. Ginagmayra. Isa ka cup. Ayan. Isa ka slice nga biko, slice nga puto. Kuya, pero katulog po ni balik. Oo, lang natawa. Oh, purot na nila ang pagkaon niya. Ayan. Sige, kaway-kaway sa pun mo. Kaya ako ra ba ni i-upload kit anyud mo. YouTube? Hi mga katulong. Just follow. Just follow. Thank you. Yan si Mother J. Nagkaon. Oh. Si Roland. Ano siya si Roland? Katulong na ni Roland. Oh, hinara ka sila mong kaon. Oh, tagtulo ka plato ilang kinanan, hinara ka sila mong kaon ay. Tulong ka plati. Hinara ka plato. Inom po sila soft drinks. Oh, gamay na rin nabilin. Patasan ako na ipatunog ka mama. Uy, nakusok sila mong kaon din. Dito ni ata din. Imuara ba na yan? Kana Mr. Vlogger, dili na ko hoy. Sa imo ng anak. Ha? Say kasulti ninyo. Say kasulti mo lang. Patunga-tunga ng ulo. Salamat sa pagkaon. Bye-bye. Kuya, waning iroy, manguhit naman. Don't miss to follow our Facebook, YouTube, TikTok, and etc. Thank you.